missed a chance to get away. Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city. At Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments. Or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Joy FM. Oras sa Pilipinas, 4 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag. Time checks brought to you by LI Resort and Hotel, your home away from home. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita. Talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7. Tinig siglak sa aplausa, sayo sa kabuntagan. Masugunta ang kantao, maning kalibutan. Gidayan-dayan ang sana, higmata nga kalanggaman. Nga nanagawi ning kabukiran. O sa kamayong bunda, ganin yung tanan. Dayan ganin sa inyong durumanon ang Tinig ng Bayan, ang News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala karong adlaw nga Martes? Pinsa 7 ng buwan sa Setyembre 2, 2021. Happy happy birthday sa mga nag-birthday karon. Happy happy celebration sa mga adunay kasaulugan karong adlaw. O sa kamayong buntag sa atong mga suging tigpaminaw, loko probinsya sa North Cotabato, lagid na sa mga tigpaminaw na itong anaagawa sa atong probinsya grehiyon. Sa atong mga kaigsunan, mga mag-uuma, mga mamumo, sa atong mga kaigsunan karong mga drivers, mga tenderos-tenderas nga nasa line-line mga merkado publiko. Sa ato mga mamamalit o tanang mga ginikanan karong nagapaminaw nga nasa ilang mga puluyanan. Sa kamayong bunda ganinyo, dahil salamat sa iyong pagpaminaw nga sa inyong turumanon. Ara sa Pilipinas, 7 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Igala, tanganin yung mga detalye ining ato mga headlines sa karong buntag. Sa ato nga balita nga lokal, oy, duha ka mga sakyanan na nagsungag sa National Highway sa makilala North Cotabato. Lima angol. Samtang A4 vaccination sa dinhis dakbayan sa Kinabawan, gisugda na 75 ka mga tricycle drivers nahatagan. Samtang sa ato nga balita nga probinsyal karong buntag. Oy, usa pa tay tulo angol sa panag-inkwentro sa mga sundalo og NPA dito sa Maguindanao. Maabot din ng NPA dito sa Maguindanao. Samtang duha patay, duha angol sa maruguong bangga usaba sa truck o motorsiklo dito sa probinsyas Bukidnon. Samtang sa atong balitang nasunon karong buntaga. Bagasang atong COC paga-limitahan sa Comelec. Saan ka nila pag-limit eh? Adunay age limit ba ni? Samtang mga nabakunahan na bato ka COVID-19 sa Philippine Red Cross at nisaka na sa abot 182,000. Samtang sa atong balitang international karong buntaga. Unom ka mga Palestinian militants nga nakakulong dito sa Israel, nakaipsot. Samtang 19 ka mga Chinese military plane illegal nga nisud dito sa may teritoryo sa Taiwan. Awa na po ning China oh, karon ga sungog-sungog na po. Mga detalye ini, kana sa ato pagbalik, kuman lamang ining pipila sa ato mga pahinumdom.
Kusog kaayo ang papa ni Lorena Cunanan nga si Felipe, taga matutungan Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pud nagapanghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa high blood niya ba? Ang Yaki Oil, Yaki Capsule, naplas niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kay kuya, bisa tiguwang na after lang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Rogi Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Binahanto ako sa Kopiaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos yan ang nantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang ginainom din ninyo, Bilunga Gold. Anong nagatumar mo ang Bilunga Gold, ma'am? Ako'y kuan, mayoma. So far, sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Aras lukop kapubudan, alas 5:10 na. Sa buntag, sa mga detalye sa atong balitang international karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Walang tudling sa atong mga taho. Nabalhugaron sa bilangguan ang usa ka Pinay dito sa may South Korea ni adtong adlaw Lunes, sa human matudbangan napatay ang usa ka 3 anyos nga bata nga anak sa United States Forces in North Korea. Sigon na sa pamahayag sa sospek, nasa PIA na matud pa siya sa daot ng espiritu. Inungdan nga nahimo niya ang nasampit nga krimen nganha sa bata. Wa usab gipanganlan sa kabulisan ang nasampit nga Pinay samtang nagakoordinar na karon ang gobyerno sa South Korea nganhi sa Pilipinas. Sigon sa report, gibunalan hangtod mapatay sa Pinay ang 3 anyos nga bata. Sa laing bahin, nasungkit karon ang gold medal sa usa ka Filipina-Japanese karate nga si Jonah Tsuki sa Karate 1 Premier League dito sa Cairo, Egypt ni adtong adlaw nga Domingo. Gipil din ni Tsuki ang hometown bet nga si Ari Grush sa score nga 2-1 sa 50 kg division finals. Nahimong dikit ang panag-inkwentro ni Tsuki og ni Areg hangtod nga misampot sa last seconds ang gold medal match. Kini ang ikaduhang higayon nga dadaog si Jonah sa nasampit nga kompetisyon human ang 5 kabuan dito sa may Portugal League sa nasampit nga tournament. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin, atong lakbitan ang Middle East. Ideklara karong o kagahapong adlaw sa Taliban militants nga kontrolado na nila ang Panjshir province nga naginusang lugar sa Afghanistan nga wa pa nila masakop. Aban dayon nga giya panghimakakan sa Afghan forces sa National Resistance Front o ganibarog nga padayon ang ilang pakigsangka dito sa may Afghanistan. Adunay pipila ka mga litrato matod pa nga nagkatag sa social media kung asa na nagpakita nga naa atubangan sa provincial governor compound gate ang mga Taliban militants ni adtong adlaw nga Domingo. Giya padayag sa leader sa Afghan resistance movement nga si Ahmad Massoud nga abli kini alang sa peace talks sa Taliban. Apana, sigon sa tigpamaabas sa Taliban nga si Zabihullah Mujahid nga ilang sulayan nga makiga-negotiate sa grupo. Apan, pakyas matod pa sila dihang ila kininga giya sulayan. Gikan ayon sa tigpamaabas sa Taliban nga buaya matod pa ang supremo sa grupo nga si Habibullah Ahmadzadeh. Tungod na matod pa sa huyang nga pakigalambigit kanila, ingon man ang dili patas kuno nga pagtratara kaniadto pa nga nausaba sa pipila ka mga grupong misulay
pag-negosyate sa ilang kaatbang. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:13 ang atong oras sa Laing Bahin. Ginapangita na karon sa mga otoridad dito sa Israel ang unom ka mga Palestinian militants nga nakaipsot nga na sa ilang bilangguan. Mihimo matud pa og tanan ang mga suspect nga nakakulong dito sa Gilboa Prison nga makita na dito taliwala sa Sea of Galilee sa Israel og munisipyo sa Jenin sa West Bank. Lagi ba sa mga nakaipsot si Zakaria Zubaydi, ang commander sa militanteng wing sa Palestinian political party nga Fatah. May gamit ang mga otoridad garon o helicopters ingon man mga drones sa dayon aron dayon nga makitaan ang mga miipsot nga mga preso. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:14 ang atong oras. Gireklamo karon sa nasod Taiwan ang pagpalupad sa mga military jets sa China nganha sa ilang air defense zone. Matod sa Defense Ministry sa Taiwan nga dili mo ubos sa 19 ka mga eroplano nga panggubat. Lagip na ang nuclear-capable bombers ang misud sa ilang air defense identification zone. Gabi na usa ka tuig ang matud pa. Dihang kanunan ang ginareklamo sa Taiwan ang pabalik-balik ng mission sa Air Force sa China. Dool nganha sa ilang isla. Pipila ka mga eroplano nga nakita usab ang H-6 bombers nga adunay dalang nuclear weapons. Ingon man mga anti-submarine aircraft. Kainom dumang giako sa China ang Taiwan nga ilang breakaway province samtang ginahatag og duot karon sa gobyerno sa Taiwan nga aduna sila'y kaugalingong soberenya. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:15 ang atong oras samtang sa Laing Bahin. Gipaniguro karon sa leader sa COOP nga nagtangtang na sa presidente nga si Alpha Conde dito sa Guinea nga magmugna sila bagong gobyerno dito nga dapita sa musunod nga mga simana. Matod kang Colonel Mamadi Dumbuya nga dili nila pag-initan ang mga kanhing mga opisyal nga naglingkod nga na sa ilang gobyerno. Magpabilin matod pa sa presuhan ang presidente nilang si President Conde kung asa dili pa sigurado ang iyang mamahimong kapalairan. Padawagan usaba niini nga na sa mga opisyal nga bag-o mo ka na og nga nasa ilang katungdanan ang matod pa nga ibalik nga na sa gobyerno nga karon na gilingkuran sa militar ang tanang mga propiedad nga ilang gipanagiyahan. Una nang gikundi na sa United Nations og African Union ang gihimo sa nasampit nga grupo kay nung dumang giilog sa grupo ni Colonel Dumbuya ang gahom sa Guinea tungod matod pa sa talamak nga korupsyon. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, 16 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag. Kadto ang langkob sa atong mga balitang international karong buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa atong pagbalik, mga balitang nasunod. Atong ihatag kaninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Talakayang pangsakahan. Tinig ng Bayan. May buntag sir, ako dahil si Boy Negro, taga Matalam yung Bugasong. Isang maya ni sir na kaya ko mga manok nangamatay na. Isang maing tambalani, ay sa isa kakasakit, isa nangamatay. Isang maing tambalani sir. Alam mo, ang manok ang daming sakit. Ang manok, ganito yan. 10 days old, gamitan mo ng B1NCD vaccine using killed vaccine. 2 months, gamitin mo rin ng Lasuta NCD vaccine. 3 months old, Lasuta NCD vaccine live pa rin. 4 months old, NCD vaccine killed vaccine. So, killed vaccine, last vaccination kasi 4.5 months old start mag onset na ang liyeng mangitlog na ang manok. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Dr. Dominador G. Cabrera, Assistant City Veterinarian. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Unsa magigining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods. Mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita o organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha o authentic organic products sama sa
organic eggs, cow layer, native og free range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpalechon og organic lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sab kamo palit og mga livestock breeders. Basta organic ang higutan sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa puro kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Han, naunsa na maning panahon ron, uy. Dagan ang naggalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pud kita. Han, ayaw pa stress. Kay musa mo taog galisod. Kay ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Diao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimuhan. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig, nga mahuman raning tanan. Kalami pa di ay ning Okira Coffee han. Makapabaskog yun di ay. Korean Red Fanex Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskog. Dali na han, baskog na ko. Kana ba? Nagapangita ka ba og kabayo? Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalam? Gusto ba ka makakat-on mo sa kay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili maayong kinaiya nga kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol, likod lamang sa Elay o Yaki Compound. Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas sa 21 minutos uman milabayang alas 5 sa buntag. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa mga tubling sa atong balitang nasunod karong buntaga. Nakapatig nausap garon ang Pilipinas sa bagong record high pag-abot sa daily cases sa mga natapdan sa COVID-19. Sa gipalugwa nga report sa Department of Health kagahapong adlaw, naka-record sila abot sa 22,415 ka mga nadugang nga kaso sa COVID-19. Kini ang ikaupat nga adlaw nga sunod-sunod nga kapin 20,000 ang mapatig sa Pilipinas sa nga mga bagong kaso matag adlaw. Tungod nini sa kinatibukan, niabot na sa 2,103,331 ang kinatibukan kaso karon sa COVID-19. Maasa daghan pa ang mga aktibong kaso nga sa karon, anaa sa 159,633. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa laing bahing gipanaguro karon sa Department of Health kung DOH nga magpabilin paghihapon nilang ipatuman ang mga lakang kalambigit sa pagpahugot sa border control, lakip na ang pagpaluag o dungan sa pagpaluag sa travel restrictions sa napulo ka mga nasod. Kinihuman nga giaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sa IATF nga ipapas na ang travel ban nga nasa mga nasod sa India, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, Nepal, UAE, Thailand, Malaysia ug Indonesia. Gipasabot ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga miayo na kuno ang COVID-19 situation sa nasambit nga mga nasod sama sa Indonesia, India ug Malaysia nga ana sa moderate risk. Hinungdan nga nahilakip sila sa mga yellow list countries nga anaa sa listahan. Gipawi usaba sa nasambit nga buhatan ang kabalaka sa publiko sa nasambit nga lakang. Tungod nga magpabilin matud pa ang stricto nga pagpatuman sa border control kung asa tanang mga moabot nga mga biyahero din sa nasod Pilipinas ang gikinahanglang ipailawom gihapon sa 14-day quarantine o mo undergo sa RT-PCR test sa ikapitong adlaw. Gikan sa ilang pag-abot dinhi sa nasod Pilipinas. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:23 ang atong oras samtang sa laing bahin mas mikusog pa karon ang bagyong Julina sa milabay nga mga oras. Sigon sa pag-asa ni saka na kini sa tropical storm category. Ulahi nga nakit-an ang sentro sa nasampit nga bagyo. Gilayo nga 1100 kilometers sa sidlakang bahin sa Gia na Eastern Samar.
Laki nini ang gikusgon sa hangin nga 75 kilowatt per hour. O ga dunay pabugso nga 90 kilowatt per hour. Galiho kini ang nasampit nga bagyo paingon na dito sa Kanluran. O sa ulohang bahin sa Pilipinas sa gipaspason nga 20 kilowatt per hour. Signal number 2 ang Eastern Samar, Eastern portion sa Northern Samar o Eastern o Northeastern na portion sa Samar. Samtang na usaba sa category signal ang Eastern portion sa Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Biliran, Eastern portion sa Leyte, Eastern na portion sa Southern Leyte. Og ang mga nabiling ang mga dapit dito sa Samar og nabiling mga dapit dito sa may Northern Samar, Dinagat Island, Siargao og ingon man dito sa Bukas Grande Island. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:24 ang atong oras. Samtang sa laing bahin, nakasangkot na karon sa 181,933 ang kinatibukang ihap sa mga individual nga nahatagan sa bakuna kontra COVID-19 pinaagi sa Philippine Red Cross kan PRC. Matod kang PRC Health Services Manager Mark Abrigo, anaa sa 150,730 ka mga individual ang nabakunahan sa unom ka mga PRC bakuna centers. Samtang bisang kausab sa 30,000 individual ang nahaturan og serbisyo pinaagi sa PRC Mobile Vaccine Clinics o bakuna bus nga gideploy sa 17 ka mga syudad sa National Capital Region o NCR, Calabar Zone og ingon man dito sa Cebu. Samtang anaa sa 5,948 overseas Filipino workers kon OFW og seafarers ang nahatagan sa bakuna sa PRC isip suporta sa National COVID-19 Vaccination Programs alang sa mga OFWs. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:25 ang atong oras, ulahing tudling sa atong balitang nasunod karong buntaga. Pagalimitahan na karon sa Commission on Elections o COMELEC ang pag-uban. Ah, okay, ang mag-uban lang di ay. Nganha sa pag-duso o Certificate of Candidacy COC. Sigo na ni COMELEC Spokesperson James Jimenez, usahang tud lima katawo lamang ang pwedeng mo-uban nganha sa usa ka kandidato suod nganha sa ilang buhatan. Aron usab nga maampingan ang ilang mga tinunan batok sa COVID-19. Gawas nini, gikinahanglan usab matod pang magsumite sa negatibong RT-PCR o antigen test result o sa kaadlaw bag-o mo sampa nganha sa pag-duso og COC nganha sa ilang buhatan. Mag-anda usab ang ilang ahensya nganha sa mga tauhan sa Philippine National Police o Metropolitan Manila Development Authority kon MMDA dito sa kuluhan alang sa posibilidad nga adunay rally at tubangan sa ilang buhatan. Samtang magsugod ang filing sa COC sa mga kandidato primero og hangtod sa Oktubre 8 ning tuig kasamtangan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Filing naman dahil COC, no? Hapit na. O, sa kabuuan na lang yun. Ang filing is October 1 hangtod October 8. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. O, sa mga mag-file, ha? Di na magkakot-hakot na mag-track-track. O, track-track ng mga tao ka na ito atos filing para daghang mo palakpak. Tinig ng bayan. Alas 5:27 ang atong oras sa atong pagbalik. Mga balitang probinsyal atong ikayagyag kaninyo. Aban una ka na atong ihatag kaninyo. Kining taho alang sa atong paglawas sa atong Tinig Do sa Lulu Ilusfa. Tinig pangkalusugan. Tinig ng bayan. Ang kulane o lymph nodes sa liog o sa kanormal nga parte sa atong lawas, apan kung ato kining mahikapan, labi na sa mga bata, mo-aksyon gyud ta og kabalaka. Sa tinuod, walay angayan nga kabalakan tungod kay reaction kini sa atong immune system sa ato ang panglawas, nga sukla niya ang mga bakterya nga mo-hapak. Kitang tanan, dunay daghan ni ini. Mugawas kini kung makasinati kita og impeksyon sa Binisaya, ang tawag ni ini lusay. Apan kung daghan mo kalat na sa laing parte sa lawas, mas maayo nga magpahiling na ta sa doktor kay himuon ang pag-examine ni ini. Timan i mga higala nga bag-o magpa-examine, obserbahi usa ang pasyente kung duna bay ubo, sipon, pasumpong-sumpong nga hilanat o walay gana nga mukaon kay normal ka na nga mugawas ang lusay. Ang paghaplas sa yakil element oil
para diha sa Lusay ug ubang parte sa lawas makatabang aron wag tangon kini ang mga birtod sa Yaki Liniment Oil nga gikan sa mga epektibong mga herbal plants maoy tested na nga makatabang sa dunay balatian. Ang Yaki Liniment Oil mamahimo kini gamiton sa mga bata ug mga hamtong tungod dili tanto ang kahalang niini ug mulami ang pamati kung makahaplas ka sa Yaki Liniment Oil. Mao kini ang rason mga higala ngano nga ginaimbita namo kamo perme nga sulayan ang mga produkto sa Yaki. Ang Yaki Liniment Oil aron mawagtang ang imong mga ginahambin nga mga balatian. Kung do na kamo ipangunta ng mga kababayan o ikasulti ba kaha bahin sa ato ang mga produkto palihog, i-text lang ang 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo, ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separate pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiaho ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata. Maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City beside Avon. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas sa 31 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag sa mga detalye sa atong balitang probinsyal karong buntag. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Unang tunling sa atong balitang probinsyal atong sayron mga katikarag mga panghitabo didong dapita sa may P. Palma. Ana sa linya ang atong mabtigong kaubang si Tinigon si June Villasoto. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alright, maraming salamat at magandang umaga. Nagpapatupad ngayon ang sinatawag din na granular lockdown ang ilang mga bahagi sa barangay sa daan dito sa bayan ng Ligsayap matapos magtala ng mataas na bilang ng nagpositibo sa isinagawang antigen testing sa ilang mga residente. Ito ay nag-ujok sa barangay local government unit na maglatag ng mga panuntunan sa tinatawag na granular lockdown at tumutugo naman agad ang lokal na pamahalaan at iba pang ehensya sa pamamagitan ng pagpapadala ng ayuda para sa mga residente. Dito sa mga barangay na Upper Gladuan at sa Lulayan na una nang nagpatupad ng granular lockdown ay nakitaan ng positive impact ginagawang mga lockdown na ito. Manalapang panibagong hawaan at ito ay labis na pinagpasalamatan ng mga local chief executive sa mga nabanggit na lugar. Samantalang dito sa katabi ay si Pamunuan Mayor Dato Umbra
ng Municipal Executive Order number 2021-15 na kung saan ay nagsasailalim din ng lockdown dito sa iba't ibang mga pockets. Mayroong na-i-record na tinatawag na positibo sa antigen testing. Ay dito sa border okay. Ikaakibat na no movement Sunday ang kanilang implementasyon diyan sa Northern Kabuntalan, particularmente di umano sa barangay Gayunga na nagsisilbing sentro ng komersyo diyan sa Northern Kabuntalan, ay dito nagtala ng 11 mga individual na nagpositibo sa antigen testing. So bilang precautionary measure ni Mayor Dilanggalin na magbaba ng isang kautusan sa pamamagitan ng executive order. At ang New Movement Sunday ay ganun pa rin ang layo nito na hindi na nga masyadong makagalaw ang mga residente. So hindi din sila tatanggap ng mga outsiders kapag araw ng Linggo diyan. Ang kanilang bayan ay naka-focus kasi dito sa barangay ng Paulino Labio, Gayunga at itong Damatog, kasi dito ngayon ang municipal hall building. Bigado ang signal, ka bang June, ano? Oo. Wabay, yes. Limpyo-limpyo dahil ang signal, ka bang June? Medyo bigado itong signal, sayang ang report, ano? Okay, so dito. Ayan. Okay, oo. So yun na nga, so yung focus containment ng Northern Kabuntalan ay para sa pockets of residences and sitios na kung saan nanirahan yung mga nagpositibo magitan ng anti-testing. So pinili nga ng liderato Mayor Umbra, Dilanggalin, na magpatupad nito executive order na ito na naglalayong ganun din, tugunan ang tumataas na bilang ng hawaan. At sa pamamagitan ng granular lockdowns or focus containment para sa mga residenteng ito ay sa mga bahay-bahay mismo na kung saan nanirahan ang mga nagpositibo, doon ay ikinkordon at pinapatupad ang nasabing granular lockdown. So inaasahan na magiging positibo din ang impact nitong executive order na ito para naman sa residente, mga residente ng Northern Kabuntalan na binubuo din ng 11 mga barangay. So yan ang latest mula dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto nagulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat ka bang June Villasoto gikan sa may Pipalma dinhi sa probinsya sa Cotabato. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa mga tudling sa atong mga balitang probinsyal karong buntaga atong lakbitan karon ang probinsya sa Maguindanao, bugto ang kinabuhi sa usa ka construction worker human nga gilutang dito sa probinsya sa Maguindanao alas 7:05 sa buntag gagapong adlaw. Nailan ang biktima nga mao si Aljon Singuon, 47 anyos, adunay asawa residente sa barangay Makagiling, Sultan Kudarata, Maguindanao. Sigon sa report sa Sultan Kudarat Municipal Police Station nga sakay sa iyang motorsiklong biktima paingon sa trabaho dito sa Cotabato City. Apan pagdangat nini sa Sitio Torres sa barangay Limbo sa munisipyo sa Sultan Kudarat, kalit lamang migutho o gidikitan gini sa riding tandem ng mga sospek o gagipusil gamit ang .45 nga pistola. Paspas nga miipsod paingon sa wa matinong direksyon ang mga sospek. Patayon daspat ang biktima nga nakaangkon sa daghang samad pinusilan sa lain-laing parte sa iyang lawas. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahin dito sa may Caraga Region, temporaryong gisuspende karon sa Coast Guard Station Surigao del Norte, sugod kagapong adlaw ang mga biyahe sa mga sakyan ng pandagat nga sakop sa ilang area of responsibility tungod sa bagyong Julina. Kini human nga gipailawon sa tropical cyclone na wind signal number 1 ang Dinagat Island province, lagip na ang Siargao ug Bukas Grande Island sa Surigao del Norte. Sa gipaluguan nga notice sa mariners, notice to mariners ni PCG Commander Elaine Pangilinan, gipahimangnuan nini ang mga salakyang pandagat nga magpatuman sa precautionary measures o mga mahimong bigilante ngana sa pagbantay sa ilang palibot. Gipadayag ang nasampit nga notice aron nga mapadigurong why salakyang pandagat ang posibleng maadto sa peligro tungod niining pagpagan sa nasampit nga bagyo. Tinig ng Kanayunan,
tinig ng bayan. Alas 5:38 ang atong oras samtang atong lakbitan pagbalik dito sa may Cotabato City. Kita. Tinig ng kanayunan. Tinig ng bayan. Patay nang nakaplagan ang usa ka babae nga posibleng biktima sa summary execution dito sa lalawigan sa Maguindanao. Nailan ang biktima nga mao si Hani Abdul Kadatuan, 26 anyos. Adunay asawa residente sa Rosales Street, Barangay Rosary Heights 6 sa Cotabato City. Sigon sa mga residente sa Barangay Taviran, Dato din Sinsuata, Maguindanao, nga nakadungog na lamang sila gabuto sa pusil alas 3 sa kadlawon o pagkaugma na o kagahapong adlaw, nakita ng pateng lawas sa biktima. Nakaangkon sa samad, pinusilan sa ulo o likod o ingerman dughan si Kadatuan nga resulta sa iyang kamatayon. Tinig ng kanayunan. Tinig ng bayan. Sa laing bahin dito sa may probinsya sa Bukidnon, tinig ng kanayunan. Patay ang truck driver o back rider sa motorsiklo human nga magsungag sa kurbada nga bahin sa Prok 5 Zigzag Road, Barangay Palakapaw sa Quezon, Bukidnon. Nailhan o gila sa Bukidnon Provincial Police Office ang truck driver nga namatay nga mao si Rolando Pugoy, 37 anyos, adunay asawa residente sa Barangay Libertad didto sa Bukidnon, ug Maribeta Salas, 35 anyos, adunay asawa nga nagikan usab sa Buda, Marilog District, Davao City. Gikanayon sa report sa kapulisan nakasinati matud pag depekto ang truck nga ginamanhuan ni Pugoy nga kargado sa tiles diha nga na dagit nini ang motorsiklo nga gisagyan niya Domingo Salas nga angkas ang iyang kapikas. Parehong nahulog sa pangpang ang duha ka mga sakyanan hinungdan sa pagpanaw ni Pugoy ug Maribeth dito mismo sa area. Giadagan pa sa lain-laing mga bahay tambalanan ang asawa ni Maribeth ug truck helper ni Pugoy nga si Raymond Pugoy tungod usab sa samad nga ilang nahiaguman. Tinig ng kanayunan. Tinig ng bayan. Alas 5:40 ang atong oras samtang sa laing bahin. Tinig ng kanayunan. Dito gihapon sa may probinsyas Maguindanao. Tinig ng kanayunan. Nagresulta sa pagkamatay sa usa ka sibilyan o pagkaangol sa tulong katawo. O galakip na nini ang duha ka mga Marines sa nahitabong panag-inkwentro tali sa sundalo o rebelding NPA sa sitio Kapatagan, Barangay Karim, Buldon, Maguindanao. Kini ang gibadayag ni Lieutenant Colonel John Paul Baldumar, ang tigpamaba sa 6th ID of Philippine Army. Di nagikan na yun sa nasambit nga opisyal nga mga sakop sa Guerrilla Front 53 o 56 Southern Mindanao Regional Committee ang nakaengkwentro sa 1st Marine Brigade o 63rd Marine Company Force Reconnaissance Group nga nagresulta sa pagkamatay sa usa ka sibilyan o pagkaangol sa tulo ka mga laing uban pa. Lakip na nini ang duha ka Marines. Sa gihimong follow-up operation sa nasikop sa mga sundalo ang 5 ka mga tinunaan sa rebelling NPA sa sitio Di Magalin sa nasambit gihapon nga munisipyo. Nailan mga nasikop nga sila Omar Dimalapang Magarang alias Ka Angel or Miguel, political guide, Viadencio E. Obsid alias Ka Horen or alias Allen, usa ka former squad leader, Ginalo Galgara Iladan alias Ka Jenjen or Saysay, medic Erlinda Gablas Mansigiao alias Kaanga or alias Lisa, usa ka medic and supply officer, o ga Elino Pangasian alias Ka Itol or Ka Totong. Nakuha usab sa mga rebelde ang duha ka caliber point 45 pistols, tulo ka magazines, 27 ka rounds ammunition, o ga caliber point 45 assorted medicines. Ingon man kini nga usa ka 7.62mm converted M1 Garand rifle. Tinig ng kanayunan. Tinig ng bayan. Samtang sa laing bahin gikumpirma karon sa Department of Health, Center for Health and Development, Caraga, ang report gikan sa Epidemiology Bureau ang unang kumpirmadong COVID-19 Delta variant dito sa ilang probinsya. Kini subay usab sa whole genome sequencing nga gihimo sa University of the Philippines sa Philippine Genome Center ang unang delta case dito sa Caraga region, o sa 26 nga babayi og wa pa mabakunahan nga adunay travel history sa National Capital Region og miabot nitong Hulyo 10 dito sa Caraga bago ang iyang biyahe. Gipailaom una siya sa mandatory RT-PCR test niadtong Agosto 2 kun asa nagpositibo sa milabay nga tulo ka adlaw. Sa karon na di pa wa pa magpakita sa bisan unsang sintomas sa coronavirus ang nasampit nga kaso nga naka-quarantine o gipailawom sa repeat RT-PCR test kung asa
hulaton ang negatibong resulta niini. Natumbo ka usaba ang iyang first generation close contacts nga iya nga nakauban na sa quarantine nga karon gipailom sa swab para sa RT-PCR test kun asa silang tanan ang parehong negatibo kuno ang resulta. Sa karon nagpatigayon na sa aktibong case finding ang DOH-CHD karaga aron na dayon nga ma-detect ug ma-isolate ang uban pang adunay COVID-19 cases nga iya nga nakahalubilo. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ara sa Pilipinas, alas 5:44 na sa buntag. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ulaing tudling sa atong balita nga probinsyal karong buntaga gikan dito sa Maysao sa Cotabato. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Nagapadayon karon ang puspusang investigasyon sa mga otoridad sa nahitabong pagpamusil sa tulo ka tao sa munisipyo sa Tantangan South sa Cotabato nga nagresulta sa pagkamatay sa usa o pagkaangol sa laing usa diin duha niini ang o pareho ang duha nga mga buntis. Matod kang Captain Junel Ray Gitara ang OIC Police sa Tantangan Municipal Police Station nga nahitabo ang pagpamusil sa puro ka namnama dito sa barangay Cuyapo, Tantangan South sa Cotabato. Gila ang namatayang biktima nga si Dato Yen Alamada, usa ka karpentero residente sa nasampit nga dapit. Samtang angol usaba sila Baila Mangapil o Cristina Bay Sanada nga parehong mga buntis. Sakay matulba sa top down ang mga biktima dihang giduulan kini sa nakamotorsiklo nga mga suspect og kalit gipaulanan og bala ang mga biktima. Dayong miresponde ang kapulisan og nakita sa crime scene ang 8 ka mga basyo sa .45 pistol. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:45 ang atong oras. Oy, mayang buntag dai kay Genevieve Valdez gikan sa Tiokaw, Linaw, Matalam, Cotabato. Sa kamayang buntag, dang salamat sa iyong pagpaminaw. Alas 5:45 na ang atong oras sa atong pagbalik mga balitang lokal. Atong ihatagan ninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Panmas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, bakana O MMV's Premium Aron paspas ang patangko, maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito.
Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella Taganama, 50 anyos. Gabaligya kog prutas. Akong trabaho usahay ni kahapon, lamig gid kaayo i kaon unya dayon higda sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko sir kay kining akong TL kini oh. Sa una perting dugaya gid ni maayo. Mao to nga nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar ug taas gid siya. Maunang kuyawan na ko sir. Perting gid na akong ampo nga unta manormal. Normal gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo. Karon normal na gid siya. Minor lang gid ko og tan-on, soft drinks tapos kaning Garlic Plus, usa gid ni sa nakatabang sa akoa. Dati, vitamin C o katong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sad ka, nakita na ko ning Garlic Plus nga naa nay vitamin C. Ug kutob karon, mao na gid ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pud ko sa Ginoo, Sir Bao, sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7. Joy FM. Oras sa Pilipinas sa alas 5:49 na sa buntag. Niadto nga milabay nga adlaw nga Biyernes, no? Adunay nahitabo nga pagkamatay ni ning usa ka individual pagkaangol human nga makuryente dina along Quezon Boulevard human nga magpatabot unta kini ga signage. Aduna bay activity nga ginpatigayon dina sa usa ka building haduol sa linya sa Cotabato Electric Cooperative. Mga kita dugang kasayuran kalambigit nini ug unsa bagay angay natong ipahimang, no? Ug angay masayran gana sa mga katawhan ilabi na kun adunay kalihukan haduol nga na sa kable sa electrico kable sa kining kuryente. Ana sa linya si Cotelco General Manager Injury Gurufredo Gomez at makauban karong buntag. Hello sir, maayong buntag, live tang anis programang Tinig ng Bayan sa Joy FM Kinapawan. Mayang buntag, Drew. Mayang buntag usap sa tanan, no? Nagapaminaw sa ato sa karong buntaga sa atong programa sa Tinig ng Bayan, no? Mayang buntag. Oo, sir, kini bang maong insidente naabot ba din sa inyong buhatan and usabay angay himuon karon sir, pahinumdum nato nga sa atong mga constituents kung adunay aktibidad himuon din na haduol sa linya sa kuryente? Dayon-dayon, Drew. Napahibalo dayon sa ato atong nahitabo, no? Kantong mga alas 3:45 sa hapon, no? Dihandapita sa may palengke, no? Sa public market Kinapawan sa may perimeter. Na naay na kuryente, no? Na kuryente na nagtaod ko noong signage onya murag nawad-an o kinabuhi ang usa. Ang usa murag naangon, no? Naangil naasay na hospital. Now, kini mang gudro, no? Kadili lang karon ni nga hitabo, no? Daghang panghitabo na kuryente dahil sa kanang ilahang materialis nga gigamit sa ilahang say for example construction sa balay, taod og signage nga ni maabot sa atong linya. Now, base sa informasyon nga nakuha nato, Dro, na kantong usali ay nagbitbit og angle bar. Kaya siguro i-frame niya sa iyahang sa ilahang signage para dito ibutang, no? So murag nabikil siya, no? Nabikil siya unya murag na nalabay ang katong angle bar dito sa linya, no? Iabot sa linya sa hotel ko. Now actually kanang linya, Drew, gikan sa building nasa almost 3 meters na siya ang kalayon. So layo-layo, no? So dako sad akong pagtuo na usa na siya gitrabaho, gitan-aw sa na og giplano sa na sa nagtrabaho, no? Kaya nagkaligay ka na ang nagtrabaho ana, mga trabahante lang man na magyunay amo. Og ila na sila gong gi-estimate. Nga ikaduha, sige na sila taod og mga signage. Og hibaw na na siya og naay kuryente, no? Unsa ka delikado kung naay kuryente o makuryentehan, siguro kumpiyansa lang sila kayo, Drew, niya medyo tuktok ra ba ng iyang atop. Siguro na is na nabikil, no? Huwag na kuryente.
maugani dro nga itong mga pahimang no, no permanente nga kung naingon ani nga mga trabahoon, dapat ikonsulta ang atong kooperatiba, no? Pero siguro, ilang pagtuo dro, malayo na ang linya sa ilang signage nga itawad, maungawa na sila na ng head. Kaya siguro, daghan silang gipanrabaho, maingon ana ng mga mga sitwasyon, no? Ingon ana ng mga klaseng establishmento ilang gibutangan. Kaya halos manggiyo na mga establishmento butangan na dro, manggiyo din niya ang agihanan. No? So, mauto, no? Na kurente, in fact, nauna pa gani atong tao nga naka-adto dito kay na may tao nga nag-agi. Nakita nila o dayon-dayon nakatabang sila dito pero wa nalagi na abnan. Kay sa kakusog sa bultahe nga nisood sa iyang lawas, murag nawadaan siya kinabuhi. Now, imagine, tanaw na ito, druba, kanang murag nantiyahon na ito nga kanalang ganing kasood sa imong balay nga 220 volts lang na matesting kag makagunit ka og kanang live wire, mm-hmm. o kanang iyon na ito mag-ground ka ng termino nga mag-ground ka o na-ground, na-ground. Sakit na gani kayo na draw. Labi ng 7,200 volts ang isuod sa imong lawas. Una na kusuga itong isuod sa lawas sa itong nagtrabaho dito. So, kuno galing nga, muna, no? Kuno galing accidentally na nakadikit ka ini nga nung anak kakusog, sir. Asa ma, ilabay ba ka ini o idikit ka nga na sa wire, sir? Unsa reaction ini, sir, sa lawas sa tao? Dako posibilidad nga malabay ka, pero ang kakusog sa bultahe nga musuod sa imo ha, mubutog yun ang imuhang mga na-impartis ang lawas nga mubuto masunog. Nakog yung posibilidad nga masunog ang tao niya, mubuto ang iyahang mga tiil, kamot, no? Mauna yung una kaya diha bugawas ang iyahang kuryente. Sa mga nung aning nga insidente, sir, ano na ba yung responsibilities ko? No? Ano naman ko yung mga pangutana, pipila ka mga reaction, responsibilities nini ang hotel ko, sir? Actually, kung tanaw na ito, Drew, ang atong linya, 40 anyos na diha, no, sobrang 40 anyos na, huwag nahitabo. Huwag nahitabo na kuryente. No? Kanang linya halang diha sa public market. Now, ang liability na ito, nganong liable naman ang hotel ko nga huwag man tayo gihimo nga dautan. No? Sila may nagtrabaho. Unya, sila may nagdalabay anang o naghulog anang ang gulbar dito sa linya o nakurintihan sila. Ang ay muda ay pagkasadon ang hotel ko dro, no? Dili sad siguro ang makaturungan na unsad sa hotel ko ang kita ang bala. Kay unta, kung giampingan nila o giplano nila maayo or wala siya nabikil, dili na siya mahitabo, no? Ngayon na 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 makuriente, no? Kay maulag yung unta ang atong linya. Dili man na pareha sa mga Singapore, Hong Kong na naa sa ilawom sa yuta ni Ag kurente. Ang ato ang kurente, Andro. Rural electrification o na pinaka-ekonomiya, pinakadali. No? O na electrification program nga mo abot sa tangsa-tangsa ng mga panimalay. No? Pero sa Pilipinas, no? Siguro ang naalay mga kurente na naa sa ilawom siguro nga ng mga dato ngayon na sa Makati, ng Bonifacio BGC, pero ang Davao, halos kanan maskin sa Meralco, Davao, ang linya dro na agihapon sa ibabaw, no, overhead siya, kind of distribution line. So delikado tanan, so mao gani na dro nga punta magpahibalo sila, mangutana sila para makatambag ang atong mga technical personnel, no, atong mga engineer kung unsa ang may buhaton. Pero dili sad siguro dro nga i-off na to ang linya para lang mo trabaho sila. Unya, daghang maangon, maangin, no? Ang uban nga na ay suga, gustong suga dahil lang ito pa na dili siguro. No? So, schedule. May schedule lang siguro or butangan na to siya over. Na-standby. Oo. Posible pa. Ay, plano maayo. So, i-coordinate sa ito para mahanay, no, og dili-dilikado og layo sa disgrasya ang ilahang trabaho. Okay. So sir, adunay reaction mangud nga ri is na ba daw plano gyud nga ibalhin kini nga relocate ang linya dinha ang dapita atubangan sa Mega Market, sir, kay digkit na mangud og daghan na pud nagpataas sa ilang mga buildings basig mausab ang anong ana nga insidente. Kanang ang design, sir, is dinha na gina permanent, sir, or adunay plano karon ang hotel ko nga adunay relocation or ibalhin kining linya, sir, main line na to.
Actually, ang hydro, lisod no, kung ibalhin ni mo, kaya nag-expand ang dalan. Mm-hmm. Kinapabalhin din nato, no, ginapalayo nato sa dalan ang atong linya. Mm-hmm. Now, kung ibalhin na sa nato na siya, ang dalan na sa datong problema, i-relocate sa ta sa sa gobyerno ana kay ang atong poste naigok sa dalan nga dapat dalan agihanan sa mga kanan. Mm-hmm. So I think through dili kaayo no, dili man duol siya, yun. No, layo siya, no, direyo siya. And just ato lang din to is bantayan lang o ampingan lang na dili lagi abot ang ato ang mga materials ngadto sa linya. Mm-hmm. Mm-hmm. And katong distance niya nga na-mention din mo kagani sir, katong 3 meters at least justifiable pa to siya and safe zone pa to siya sa standard usab sa Cotelco. Yeah, ang distance mango diha dro, ang accepted distance is 1 kb per centimeter. Mm-hmm. So kung 69 na siya, 69 centimeters na asa 2 feet na siya o mga 1 meter kapin o 2 meters no. So safe na siya dro, safe na siya. Dili na siya ingon na delikado no. Mao gani gingon ako dro nga sobra na 40 anyos ng linya diha. Og walay nahitabo. Pero na inahitabo, mao gani nga ibalhin ang linya, murag dili man siguro, no? Dili siro angay kay pili ra ba lali magbalhin og linya dro, no? Mas maayo pa yung magbutang ka bago linya kaysa magbalhin ka. Mm-hmm. Trabahoso kayo na siya og daghang ayong maangin, no? Kay mo brown out unya ikaduha asa nato ibutang. Mayo lagi kung underground na siya kay way problema, pero wa man tay kabutan ng lain, no? Kaya kay bauta grabe ang siguro makita nimo na grabe ang atong panalbalhinanay sa linya, no, kay tungod sa road widening. Mm-hmm. Na pagay ang tagibalhin niya adlaw kay nang diha sa may tulay, kaniya sa may tulay karon diha sa may ubos niya sa Unawangan River. Uh-huh. Na iga trabaho diha ato na sang ibalina, so ipaduol na sad ngadto sa mga building na siya. May posibilidad kay alang ipagawas nimo nga gipabalhin na ganit ta. Mm-hmm. Kay naay widening sa tulay. Yeah. No, kana siya ibalhin ay pana kay lagi delikado. Okay. Naputol. Okay, si Sir Homes, ano? So kadto ang insidente ano, nahitabo din na sa along Quezon Boulevard. Ato na lang pa ngayon ang iyang mensahe karon nga na sa atong mga tigpaminaw, ha. Ilabi na kadto nga mga adunay aktibidad nga himuon haduol sa linya. So karon sir, hamubo nimo nga mensahe alang sa atong mga tigpaminaw, ilabi na kadto mga adunay aktibidad, adunay mga istruktura haduol nga na sa linya sa electric cooperative karon. Yes, dili lang itong naay gitrabaho, kundi katong naay mga propiedad, naay mga kahoy, kanang mga prutas ba duol sa linya, delikado na siya, no? Kay basi naay magkatkat dito sa kahoy, unya karon magkuhag prutas ug naay linya sa Cotelco. Delikado sab na, no? So atong pahimang, no, atong advice is ipahibalo nila or kung di pa maabot ang kahoy sa linya sa Cotelco, ila ng putlon. No, kay ligid diri sa atong area kung tanaw na to tungod sa pagwapo sa ato ang yuta diri halos sa nang prutas motoro. Daghan gihapon, no, labi guma, daghan gihapon dro, no, daghan kay atong lugar manggo dili manggo tras sa ubang area, no, sama sa Davao nga may kahoy dito, building laman ang ginab ang naay ang makima agihan dito. Mm-hmm. Like sa ato na yung mga kahoy. No, makakurinti gihapon ni Dro, no, daghan gihapon na kukiyani nga ni Saya tagaroon ang iyang sanga kung na ini saka dito sa kahoy, makurinti gihapon ka. No, so, may, usana, no, huwag ka nang nagtrabaho, kung delikado, planuhon, umayo, kung delikado, ipaybalo sa atong opisina, aron matabangan mo, no, aron mahatagan mo o maayong solusyon. Yun. Para dili parang madisgrasya. No, layo kaya madisgrasya, kaya delikado kaya o madisgrasya pa. Usa lang kapitig sa atong mata, murag dako na kayong mawala sa atuwa. Yun. So mao na dro, no, ipahibaw lang sa atong opisina o kung naay mo itrabaho undo sa ninyo, ayaw gyud ninyo trabaho. Kung kay daghang pangitabo na kuryente, namatay dahil sa mga ingon nga pwedeng trabahoon
katong nahitabo diya sa may Chowking Drew, di ba, na inadisgrasya diya ng painter bago mga pipila na to katuig. Mm-hmm. O gihapon, tungod sa kumpiyansa lagi, kay ingon layo lang ang linya, pero karon ang ilahang mga gamit, musayon sa linya, so dakong posibilidad magkurente. So maunang na doon, no? I hope nga ipahibalos atong opisina, lanuhon, pangitaag paagi na dili madisgrasya ang nagtrabaho. So daghang salamat dro sa higayon sa panahon, no? Aron magpahibalo na to kung unsay dapat buhaton kung naingon ani nga mga sitwasyon sa ilahang tagsa-tagsa ng mga propiedad. Yun. Diya sa atong service area sa Cotelco. Daghang salamat sa may buntag. Ayan. Inyong nadungga na si Cotelco General Manager Engineer Godofredo Homes. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Oy, alas 6:03 na di ay, wa na kita igong oras atong pagpanag-uban ha. Aduna kamoy aktibidad nga nasa inyuhang kuan ha, kanang duol sa kable ha, maniguro kita makiga coordinate nga nas Cotelco kung dako kana nga aktibidad o ga ipaniguro usab nga tawag ta ini. Kana bitaw nga maniguro ta nga makabalo ang Cotelco kun aron makalikay ta nga na sa disgrasya. Apil na ni ana ang mga kahoy ha, tingbungar ba karon kanang mga mamupo og bunga in taon. Ipaniguro nga layo kana sa kables kuryente. Wa na kita igong oras, mosunod na si kaubang nga Loy Rosario. Daghan ka mga tangan ng mga taho karong nga buntaga nga angay ninyo nga masayran. Atong kauban nga rin si kaubang nga Grace sa Kinisitinig 43 sa John Andrew Tabugok. Manamilid kaninyo magaingon. Higala ang nagpakabanang katawhan may mataog dalunggan sa marambuon nga kadilingban. Maing buntag kanatong tanan. Tinig.